Ginoo maigsoon. Praise God. Hallelujah. Maayo man o dili maayo mga butang nga miabot sa atong kinabuhi dinhi sa manaka. Pabilin ta magapasalamat diha sa atong buhay nga Dios. Atong dayon Ginoo. Atong dayon Ginoo maigsoon. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Dili na ko mato maigsoon sa unahan. Praise God. Magabasa una ko sa pulong sa atong Ginoo maigsoon. Praise the Lord. Dinhi sa Salmo 1:38 hangtod verse 1 hangtod sa 2. Praise God. Maghatag ako kanimo sa mga pagpasalamat uban sa pupus ko nga kasing-kasing sa atubangan mo sa atubangan sa mga Dios mag-aawit ako kanimo ug mga pagday. Magasimba ako patumong sa imong templo nga balaan ug magahatag ako og mga pasalamat sa imong ngalan tungod sa imong mahigugma o kalulot o sa imong kamagamuran. Praise the Lord! Hallelujah! Hallelujah! Dalagon ang Diyos! My soul! Hallelujah! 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 Maayo siya kanunay sa akong kinabuhi. Praise God! God is always great provider, my son! Hallelujah! Sa tanan na mga pagpanginahanglan ang Diyos nagkatubag sa tanan na mga panginahanglan. Bisan pa man sa mga pag-ampo, siya kanunay nagapatalinghog, my son. Praise the Lord. Hallelujah. God is always great provider with kanunay, my son. Praise the Lord. Atong awitan, my son, ang atong Ginoo. Praise God. Praise God. Hallelujah. Kailan ka iniwan ng Diyos? Praise the Lord. Hallelujah. Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema
pasugod.